na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Simbadam ka na. Naasya siyang kwarto. Kinahanglang mamatay na sila. Pugis, halinaw. Oh, may ipapatay siya. Kinsa maka? Kinahanglang mahumana kining tanan. Samtang may panahon pa. So ako nang giingon. Kinahanglang bato-batuan sila sa linaw samas na andan. Sa mga nagipanuti ni madam. Kinahanglang mailan ko ang iyong eksulti. Oh. Murdo ni Mikawas. Oh, ang lalaki. Nagsulog siya ito. Oh, siya. Siyang ang anino. Siya good. Oh, mayanting siya. Oh, niya siya paingunin ni putahan. Oh, salamat nga ngit kita ning dapita. Oh, misuot siya. Dili lang unta siya makakita na ako. Oh, dili lang unta siya mo ni dinis akong gisandigan nga ngit-ngit ka bongbong. Oh, ay, salamat itaw. Salamat kami lakaw siya. Tuwa siya sa pikas miyagi. Sundan ako siya. Budistansya lang ko. Wala, mao nagtingali niya. Okay na ko. Makagawa siya ta din eh. Kaya lang tangtang kaya akong kawat siya gaos. Wala, may nagpaingon din eh. Salbahis ka. Unsa may among sa nimo. Nganong imo man minggi gapos. Unsaon minimo. Oh, saon ko nimo. Unsa man singgit ako nabati. Marag tuwa sa unahan ang singgit. Niog na kayo kining pahinas namin. Pero dili may tuwang masigip ko. Doon na yung misinggit sa unahan. Oh, unsa mo ron? Marag singgit pero pinugnan. Oh, singgit yung karon. Pero di maligikan. Hain ka sa ila na. Joel! Oh, Joel, ayaw ko biyai, oy. Naunsa man ka. hoy, Wilma. Di ko ni mo tigbantay ha. Nga kinlangan na ako pirmi sa mdol. Oh? Pakita ko sa ila. Mas maayo doon nga mawa na sila. Usa? Kaya kung mawa na siya, kita na ang makasunod sa tanan. Hoy, di na mahimo. Mga sawa ko ni ila. Unsa? Ilogon ko ni mo siya, Jeka ni Eric? Oo! Joel! Ipasagdan ko lang sila. Aron mo kumpiyansa sa ila nako. Pero kinalang si Eric ang mahanaw. Ug dili sa ila. Joel! Hoy, asa naman sad ka? Bugawas ko. Joel! Joel, wata ko ba? Lang ka, ay pagsunod ako ha. Kaya to, muato ko sa kakahuyan. Diya ka lang. Kapanuway ba ya? Muadton sa Jess kakahuyan. Nya, ako na lang sa usa din sa soul sa mansyon. Unsaon na lang kung magpakita na ako og usab ang anino. Adto ko sa kusina. Nayabag naman mga tao din sa mansyon. Nagkabuwag-buwag naman noon mi. Yan ako sa kusina.
Kining hunting. Gunita ni nako permi. Kung doon na kayo magpabuang-buang ron, ako mangyong doon kaabon pa. Ay, panuway dugduga. Punan sa akong kahadlok da. Ay, naman sad ni si Eric. Ganong kalit man sad siyang nawa. Hain naman ang tingog. Nawa sa pagtingog. Hain naman kahaka dito. Oh. Unsa mo ron? May naglihok sa unahan. Oh. Ella! Ella, ikaw na! Oh. Ella! Ella! Salamat! Salamat ka, nakitaan! Nakitaan di ka! Ella, ayaw na pagsulti. Ayaw na pagsulti. Ang taon ko lang ang baas ang baba. Inulit ka sa ila. Karon nga nawa na sila. Kinanglan ako nang mahawanan akong daan kang ila. Nang mawa si Eric sa among kinabuhi. Eric, salamat kami abot ka. Ay napagilak. Niyan ko. Dili na kabuwag na ko ila. Ako ang saad mo. Sa mama. Kinala malawas na to sa mama. Oh, ha? Nakitaan mo? Si Tita Krising? Oh, kauban mi din o gikuha sis lalaki nga nakahod. Ang anino. Unsa? Gipasaan siya sa anino. Gida siya nitong dapita, Eric. Dali, gunit ako. Kaya ato siyang sundan. Ella, kailangan magbantay sa tahan ni Madam Lily. Ngano? Kailan niya ang anino? Unsa? Siya ang misugo sa anino aron mo patay. Kinsa magigka ka ng anino? Dali, lusong taon na ang imong mama Krising. Kapanuway. Karon pa gyud maglain ang panahon nga daghan ang nawa din sa mansyon. Oh. Kinsa na? Ay, panuway. Nimal kang iringa ka ha. Ikaw lang di ay. Ngano nakasud man ka dinhi. Cha. Gawas be. Chupe, gawas. Oh. Madam, Hain si Joel. mi gawas. Hain siya napita sa gawas. Sa luyo, paingon sa kakahuyan. Ngano may gawas mo siya rito? Oh. Lo. No, sa matos madam. Kalit malag karatol. Nervyoson sa tain ng tiguanga. Ngano ka to siya? Nangita ang Joel. Ug murag may gikahadlukan. Gunit umayon ako ila. Eric, kinahanglan maabta na to sila. Klaro kayo nga dunay daot ang plano ang anino ni Mama Krising. Unsa? Sigurado ka ba gid nga dinhi paingon ang anino? Oh! Kinanglan makita na ko si Eric. Oras na nga mamatay siya. Unsa ron? Unsa man? Oh. Uy. Unsa? Ang anino ka na. May gikulata siya. Dili. Ang anino gina. Ikaw rin anino ha? Buisip! Oh, tungod kay ang imong kamatayon, mao nga mo kagawasan ining mansyon. Ayaw, Joel! Ayaw, sapat niya! Oh, Marabili, nakaila ka sa anino? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!